kung mga tuwa na mag-English. Sadta kung dili ni sadton maipit. Kid mo. Uy, naginuktok naman po Zion. Zion, unsay problema nimo? Ay, ako na pong maestra pa oy. Oh, ngano naman po? Ay, naghatag-hatag siya agad sa imit pap. So wala siya kasabot. Oh, nganong mo siya kasabot nga? Siya may nagatay siya ng assignment. Butiya pa oy, naglibo gani ko. Aw, ato na po tani sa principal ninyo. Ato na po nang itugan. Huwag irabod pa kung imo kong ubanan. Naman pag ko yung mga testigo. O kana may maayo kay nakitistigo dita mga ipit. Naa kayo pa oy. Oh, kinsa man po ng mga testigo nimo? Kuya GL, si Ate Queen Queen, si Kuya Gisle. Aw, maayo kay tulo ka buk imong testigo. Wala na ko alang-alang pa oy. Tiyaman, pagtunda na. Sige, tara. Okay. Mayon tag naas da sayon kay para natin testigo. Ikaw, sago na to saan pa usat ang magtulad principal. Pwede ra po para natin testigo. Magyul pa. Ala, turas sila pa oh. Oo, timing nga oy. Ako nang magtunta. Ya, bani ko be. Magtulad principal. Nga naman, unsa may problema sa yun? Bitaw sa yun, say problema. Ay kuya, basig na bagsak na. Hindi, bagsak na magpadabang nang ko sa nagtestigo. O asa naman po may magtestigo sa yun? Bitaw sa yun, asa man may magtestigo? Tigto ka principal, kaya kung itugan na akong maestra. Ay cool, naon sa man si Zion? Ay da, gibagsak man daw ni siyang maestra. Tama man na to yung ibuhat. Mo ba? Tara, atong ito kay ka principal. Ayo! Ayo! Unsa may inyo ha? Nanapod lagi ko diri principal, kaya nanapod ko i-report. Ah, grabe, pimintin naman ka nag-report diri sa yon. Iwan na pong maestra ang problema. Majid principal, ako na pong maestra. Wala kasabot siyang assignment. Amo ba? Sige, alin mo diri sulod. Okay, principal. O sayon, daghan lagi kay mong gipauban. Unsa man ni sila? At tigo na ako ni principal. Ah, grabe ka daghan og testigo. Panigurado na ginay mo sayon ba? Dili, naguta mag-iskota na principal. Tagwagin na akong maestra para makanina. Ha, okay. A few moments later. May buntag, principal. Oh, Mariel, lingko diri kay nana po nagreklamo sa mo ah. Oh, si Sayo na po. Oh, so okay naman ani mo, ma'am. O karon sayon, unsa man imong gireklamo sa imong maestra? Naa naman gyud na. Si teacher lang pangutan na principal. Oh. Mariel, unsa may problema ning sayon? Gatag og assignment nila, principal, may tungod sa Independence Day sa Pilipinas. Si Sayon wala kapasa. Ma'am, dili man na maoy mong gibabot sa mua. Isulti kung unsay tinuod. Oh, Mariel, unsa man di tinuod nga imong gihatag sa ilahang assignment? Mao ning tinawd na pangutana, mag-discuss mo may tungod sa Independence Day. Unya si Sayon wala jud nagpasa. Unsay magpasa nga nag-ingat ram ka mag-discuss. Eh, Jill, unsay atong gibuhat sa inyong balay? Nag-discuss, may tungod sa Independence Day. Kuya Gisle, unsay atong gibuhat sa inyong balay? Naghisgot may tungod sa Independence Day. Queen, unsay atong gibuhat sa inyong balay? Nag-discuss, may tungod sa Independence Day. Oh, principal, ladungog ninyo akong mga testigo. Nag-discuss may tungod sa Independence Day. Sayon di man na mao dapat nagpasa ka. Klaro atong discuss imong giingon ma. Sunod gani kung mga tuwa na mag-English. Sadta kung dili ni sadton maipit. Kid mo. Fit miming, pabida-bita. Gang, gang.